Akong pamatud-an nga apil sa kabubuton sa Dios nga ang bata bunyagan aron mahimong matarong balaan sumala sa basa sa Biblia. Okay, salamat kayo. Unang pangutana. Gigamit nimo ang Mateo, dunang ba tay mabasa diha nga ang bata bunyagan kay maoy kabubuton sa Dios? Okay, dagan kayong salamat sa imong pangutana. Akong gigamit ang Mateo tungod kay Akong ang pangutana, Diri ka ayaw na sa lang ninyo. pagsapaw, Diri ayaw ka sa na lang ninyo. pagsapaw. akong pangutana, wa ko mo ta nag-explain. Akong gipangutana nimo, may mabasa ba ka sa imong gipamahayag diha sa Mateo nga ang bata bunyagan? Kabubuton sa Dios kay miingon si Kristo nga panglakaw tibo kalibutan bunyagi ang tanang katawhan, so ang bata tao muna akong gipamatuod apil sa bunyag tubag Ang akong- naa ang sa imong atong pangutana. tema, specific ha, bata nga bunyagan. Doon na ba'y nabasa nimo nga bata diha o kabubuton sa Dios? Palihog ko ipabasa o may mabasa ba? Okay, sa akong gipamatuod nga apil sa kabubuton sa Dios. Naminaw ka sa kuntima gani apil sa kabubuton sa Dios kay misugo si Kristo siyang mga tinunan, bunyagi ang tanang katawhan. So akong gipamatuod ang bata tao busa apil sa bunyag kay tanang katawhan man. So ang bata tao muna akong tubag sa imong pangutana. Ang akong gipangutana, mabasa ba nimo? Wa ko mangutana sa imong tubag. Naman kay Biblia, basaha ba kung mabasa ba nimo ang tema nga ang bata bunyagan kay munay kabubuton sa Dios? Okay, salamat. Basaha. Ang imong pangutana imo manggibalik, ang akong tubag akong balikon nga kabubuton sa Dios tungod kay iyang gisugo ang iyang mga apostolis papanglakos diyo kalibutan aron bunyagan ang tanang katawhan. So akong gipamatuod ganina ang bata tao kay ang gianak sa tao ang gianak sa espiritu espiritu. Tubag imong pangutana. Sa ato pawagi kay nabasa nga ang bata bunyagan. Ikaduhang pangutana, kay wa man kay nabasa. Gigamit nimo ang Salmo 51:5. Pag-ingon ni David nga sa diha nga gipanamkon ako, nakasala ako. Nahibalo ba di sa David sa diha pastiyan sa iyang inahan? Okay, salamat. Ang akong tubag nga nakasala ako, sukad ako gipanamkon og dautan ako sukad ako gipanamkon, makasasala ako sa dihang gimugso ako. Asa may tinuod ani nga nagsulti man ko sa tinuod. Ang imong pangutana akong natubag nga akong gigamit tungod kay nakasala ang bata, litra por litra nga akong gigamit. Ang akong pangutana tubaga, nahibalo ba si David nga nakasala siya samtang diha pasatiyan sa iyang inahan? Okay, salamat niya ang akong tubag. Si David ang namulong ni ining nga makasasala ako sukad ako gipanamkon og dautan ako sukad ako gipanamkon, makasasala ako sukad ako gihimugso. So kanang kay nasulat mo na'y pag-ingnon si David iya man ang pulong. So nasayon tingali siya na. Ang akong nasayon pangutana, siya. Kaya iya man ang pulong. Muna akong tubag. Kung Ang imong akong- balikon ang imong pangutana, balikon pud ako ang akong Ang tubag. akong pangutana nimo, Brother Jody, Okay. klaro kayo, tinaw kayo. Nahibalo ba si David nga nakasala siya samtang diha pa siya sa kaning tiyan sa iyang inahan? Okay, balik ba ni mong pangutana akong balikon? Matud pa sa sulat sa Salmo. Dautan ako sa diha nga gipanamkon ako. Makasasala ako sa dihang gihimugso ako. Ang imong pangutana, sige na nakong gitubag. Kung balikon nimo ang imong pangutana, simpre akong balikon ang akong tubag. Wala nimo natubag akong pangutana, lain nga pangutana. Okay, sunod. Sa diha nga nahimugso siya, buti pasabot mo iyang pagawas. Unsa man krimen nga iyang nahimo nga nakasala man siya? Objeksyon, tinahod nga moderator ang among tima bunyag dili krimen. Matod pa niya, bunyagan ang bata tungod kay nakasala. Ang akong pangutana,
unsa bang krimen nga iyang nahimo sa diha nga nahimugso siya nga matod pa niya nakasala man siya. Doon na ba siya nahimong krimen? Okay, niya nga kong tubag, ang atong tima bunyag dili krimen, busay ko pugsa sa imong pangutana, kay wa ko magkuhan og krimen. Sa ato pa dili siya katubag sa, Kabubuton sa Dios nga bunyagan ang bata dili krimen. dili siya katubag sa akong pangutana. Ikatulong pangutana. Bata ba nga nag-istorya si David ni ani og sa diha nga nahimo na siyang hari og nakasa na siya kang Betsiba og nagpatay nagdaghang tao pag-istorya niya niyang mga panunga? Objection, tinahod nga moderator, wa gyud ko nagisgot og dako. O dako ba si David? Ang akong tima maoy pangutana o guba. Mr. Moderator, ang akong pangutana pertig yung klaruha. Iyang gipamatud-an nga nahimugso ako nga usa ka makasasala bot ipasabot maoy iyang paggawas. Akong pangutana, unsa bay krimen nga iyang nahimo nga butismuhan man siya nga mao pa may iyang pagkahimugso o paggawas? Akong pangutana niya, tinahod nga ang moderator, wa ko nagisgot og krimen nganong pangutanon ko krimen. Kay nakasala man siya, akong pangutana, unsa bang krimen sa bata nga niyang nahimo sa diha nga nahimugso siya? Wa ko magpamatuod unsay nahimo ni David kun dili kabubuton sa Dios bunyagan ang bata. Moabot man kag krimen nga wa man na sa tong tima. Mr. Moderator, ang akong pangutana, ang iyang pahayag sa Salmo 51, versikulo 5, nga una na kong pangutana, giunsa niya paghibalo nga nakasala siya, wa niya maklaro ang tubag. Sige, pangutana, ayaw Ikaduha, akong gipangutana siya kay nahimugso siya buot ipagawa pasabot maoy iyang pagawas. Nakasala siya, akong pangutana kay iya man gigamit nga teksto, unsa bang krimen nga iyang nahimo nga nakasala man siya? Okay, ang akong tubag, akong balikon, kabubuton sa Dios, pero ako maghisgot og krimen kay iyang mga tinunan niyang gisugo pagpanglakaw aron ang tanang katawhan bunyagan ang bata tao sumala sa kong pagpamahayag. Nabasa ba nimo sa Salmo 51:5 nga bunyagan ang bata? Ang imong Napay bata pangutana, niya nga. ang imong pangutana unsang krimen? Wa ka ilahi man naman pud imong pangutana bisag unsaon Dili. nimo kay wa man ko mamahayag ana. Mr. Sa Moderator. katubos nako unsaon ako pagtubag. Sige. Mr. Moderator, ang akong pangutana nga wa niya matubag. Akong pangutana, dako na ba si David nga nag-istorya siya ana o maupay paggawas niya nga nakaingon siya nga nakahimo siya krimen sukad siya nahimugso o Tubaga, paggawas? Brad Tubaga, Brad kay Jody. kuwan man ni siya, kanang relevant man na siya nga question. Okay, Oh. salamat. Ang imong pangutana dako na ba siya? Oh. Dako na ba siya nga nakabuhat siya og krimen? Oh. Ang ako laging gipamato o dili timan out kining ni krimen Sige, kung dili nahulot ng akong 5 minutos pamatuan pangutana. kakabubuton Sige, sa kay Diyos Kuto naman bunyagan tag ang 5. bata. Sige, ato ta sa negative side. Salamat kayo. Kaning ako sang gitimbaya ang akong mga amigo nga dili kayo nako ma-mention sila dire gumikan sa panahon nga kung dili kami mag-istorya gamay ra among oras. Tagaan lami og mga 3 minutos. Basta akong gitimbaya ang ako ang mga amigo sila si Bing Bingal nga naminaw sila karon, si Toto Oril kanang naa diha sa dao og mga naminaw karon. Ang mga tima nga gipabarog akong nakita nga wa gid siya nakabasa nga dunay kabubuton sa Dios nga butismuha ng bata. Sa diha nga ako siyang gipangutana nga dako na ba si David pag istorya niya ani ang iyang tubag wa ko kahibalo. Unsaon pa pagpabarog ni ana? Nga wala man siya kahibalo. Sa diha matod pa niya, matod pa ni David kay iya man gigamit human ako na himugso buot ipasabot maoy paggawas niya akong gipangutana siya kay nakasala man siya kuno didto akong gipangutana unsa bang krimen nga iyang nahimo wa gyapon siya gikatubag nga kaning igo sa iyang mang pamahayag busa klaro kayo mga kaigsunan nga wa gyud kabarog ang atong pinangga dinhita sa ato nga pagpamatuod.
Matod pa sa atong Ginoo nga Hesus Kristo, ang sumbanan sa bautismo nga iyang gihatag mao gyud ang paglubong sa tubig. Mao gyud. Mabasa nato na sa kaning Roma 6 verse matod pa ni Apostol Pablo nga sa diha nga ang kahulugan sa diay sa bautismo paglubong. Unya wa man niya mahurot ang antima kay daghan man kaayo siya kuan pero wala gyud igo sa diha nga si Pedro sa buhat 2 versikulo 36 ingon si Pedro, pag hinulsol kamo kay nakasala kamo inyong gilansang si Kristo. Ang pangutana ug pabautismo kamo. Ang pangutana diha, kung bata pa iyang giingnan ani, makamao na ba ang bata mo lansang kining maoy paggawas? Busa dili gyud. Wala gi kay mabasa diha nga bata ang gibautismuhan nganuman kay nag-auhag si Pablo sa buhat atong basahon na buhat 2 versikulo 38 unsa atong mabasa. Kung doon na mo'y mga balaang Biblia, ablihan ninyo diha sa buhat 2 versikulo 36. Mauni ang atong mabasa pinalangga. Kung doon na ba'y nag-ingon si Pedro hantod ni sa 38. Busa 2:36. Busa ang tibuok banay sa Israel. Kinahanglan masayod nga sa tinuod, gayod nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo o Kristo o si Jesus nga inyong gilansang. Nan kun bata pa. Objection, tinahod bata nga pa ay moderator. Objection. Wa ko ang teksto nga akong gibasa. Objection. Ang among tema dili lansang bunyag. Ngano Bunyag abot siya lagi. lansang akong Oo, katbang. Basahon Objection. ako ang bunyag karon, basahon ako ang bunyag. Kung bata pa ang iyang giingnan nga pag hinulsol kamo, kay nakasala mo, inyong gilansang si Kristo, ang bata nga mo'y pagkatao nilansang? Wala. Versikulo 27. Objection, tinahod nga moderator, dili pagpagkamatay o paglansang ang among tema, kung dili bunyag. Dili ingon nga kining ni angkwan. Iyang giapil ang paglansang, wala na sa among tema ang paglansang. Moabot ta sa bautismo karon. Ayaw apila ang lansang, kay dili na apil sa atong tema. Kuan sa kay patiwas sa kay Patiwas na sa may sulod pagbasa. na may ayag ipaputol niya. Og sa ilang pagdungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing og kang Pedro. Og sa ilang mga apostoles og sila nangutana nga nagaingon, mga igsuon unsa may among buhaton? Og si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo og pagbautismo kamo, ang matag-usa kaninyo nga sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala. Ang giingnan din ni Kristo nga pagpabautismo kamo sumala sa bersikulo 36 mao katong nagalansang. Kung maingon ta nga bata ni siya, unsaon ba paglansang sa mga ni Hesus sa mga bata nga mao'y pagkatao? Sa ato pa mga dagko, si Pedro mao'y ilang pangulo sa simbahan nga Katoliko, mao'y unang pok nila. Duna ba kay nabasa nga si Pedro nagbautismo og bata? Kung unang pabautismo ni Pedro, kung atong basahon sa buhat kapitulo 11, ang panimalay ni Cornelio uban sa ayahang mga sakop gibautismuhan. Mga dagko si Cornelio ang gibautismuhan, walay bata ang na-record diha kung atong basahon. Buhat 11 versikulo 38 man siguro ni. Buhat 11:30. Aduna ba'y matod ba ni kuan? Matod pa ni Pedro. Aduna ba'y makasalanta sa tubig aron dili bautismuhan?
sila nga nagpakadawat sa Espiritu Santo sa makanato og iyang gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Hesukristo ug unya ilang gihangyo sa pagpabilin pa sa pila ka adlaw. Ngan karon kun bata ni siya, ilang gihangyo mahangyo ba ning maoy pagkatao? Dili oy. Kadako kaning istorya ni unya ang bautismo nga ilang gibautismo, ang bautismo karon magbautismo man ni sila. Ang sumbanan sa bautismo gagihatag ni Kristo mao didto sa paglubong didto sa tubig. Unsa may nagbautismo sila sa buhat 8. Atong basahon kining Biblia, maayong balita Biblia. Atong basahon. Sa buhat 8 versikulo 36 hangtod sa 38 mao man. Ang ilang bautismo mga pinalangga wisik-wisik sa ang bautismo nga gitudlo ni Hesus ug ang gibautismo sa mga iyang mga tinunan mao ni. Ug samtang nagpanaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit nga may tubig. Ug ang opisyal miingon, ani ay tubig. Hunong usa ta kadiyot. Ang gibautismohan opisyal ang nangutana ang ingon ang opisyal sa Yunoko na ay tubig. Oh. Na ay tubig. Sa bersikulo 38. Lugos na maklaro ha. Busa gipahunong sa opisyal ang karwahe og silang duha. Nanaog og miubog sa tubig. Og gibunyagan niya si Felipe. Tanawara. Ang ilang bautismo gisunod og garapa nga matod pa nila sila kuno ang kaning tinuod nga iglesia sa lain nga tema. Pero ang bunyag nga ilang gigamit gisunod og garapa unya giwisik-wisik. Samtang ang mabasa miubog sa tubig, nagpasabot miubog sa tubig. Daghan kaayon tubig. Daghan kaayon tubig. Diri sa Juan 3 versikulo 22 ug 23. Juan 3 versikulo 22 ug 23. Si Kristo mga pinangga og ang mga si Juan may nagbautismo ni Kristo. Yung nag-abot sila dito. Matod pa dire. Hantod sa 23 ni. Humani ini si Jesus ug ang iyang mga tinunan. Nangadto sa salawigan sa Hudiya. Nagpabilin siya didto og pila ka adlaw uban kanila ug namunyag siya. Namunyag usab si Juan. Niya adtong didto sa inon nga dili layo sa Salim kay daghan man ang tubig dito ug nanggadto kaniya ang mga tao nga sila nga tao nga siya gipamunyagan niya. Mga kaigsunan, klaro kayo atong nabasa. Kung ang bunyag wala magkinahanglan og daghan tubig, nganong nangita sila og daghan tubig? Siguro moingon na atong pinangga nga ang paningingnan sa bunyag siguro adto dito sa Jordan. Oy, bisan asa ka bunyagan basta daghan tubig. Daghan tubig. Busa ato nakita dili di ay limitado ang tubig. Kaysa mabasa nato sa baliko nato sa buhat, miubog sila sa tubig, daghan tubig. Ngano man nga kinahanglan magyug daghan tubig ang bautismo. Atong basahon diri sa Biblia nga Bisaya. King James, Bisaya nga King James. Atong basahon. Roma 6 versikulo 4. Mao ni atong mabasa. Busa pinaagi sa bautismo gilubong kita uban kaniya ngadto sa kamatayon aron nga maingon nga si Kristo
gibanhaw gikan sa mga bata ipinaagi sa himaya sa amahan. Sige, nahurot Sa ang 10 paglubong. minutos na itong Sa ato pa depensa. ang kahulugan sa bautismo mao ang paglubong. Sige. Maglisod ka paglubong kun Ato na ta sa mabaw nga tubig. pangutana. Sige, pangutana na kay nahurot naman 10 minutos. Okay, salamat kayo tinahod nga moderator. Una na kong pangutana. Kay imo mang gisupak ang akong pagpabarog. Diya sa kong tema. Imo bang mabasa litra por litra nga ang bata walay labot sa bunyag? Kay kini dili kabubuton sa Dios aron mahimong matarong og balaan, imong mabasa dili tubag. Wala ko nagpabarog, ikaw mo ang nagpabarog. Ang ako igo lang ko misupak. Okay. Igo lang ko Ang misupak akong sa imong tema. gipabarog ha paminaw sa akong pangutana. Ako mang gipabarog, imo man ning gisupak. Imo bang mabasa litra por litra nga dili kabubuton sa Dios nga ang bata bunyagan aron mahimong matarong og balaan, imong mabasa dili tubag. Ang bata bisan pagdili bunyagan nag-ingon ang Dios ila ang gingon. Imong mabasa dili. Mabasa. Asa mabasa nga nag-ingon si Kristo nga ang bata walay labot sa bunyag kay dili kabubuton. Ang akong mabasa pasagdi ang mga bata kay ila ang gingharian sa langit. Bisan pagwa pay bunyag. Okay. Ang Basahon? akong Basahon? kadiyot lang ayo sa kaning niya nga ang akong pangutana kay imong gisupak ang akong gipabarog nga tema. Imo bang mabasa litra por litra nga ang bata walay labot sa bunyag kay dili kabubuton sa Dios aron kini mahimong matarong og balaan? Mabasa nimo dili tubag. Akong gisupak ang imong tema kay imong gipamatud-an nga ang bata bunyagan unya ako kang gipabasa wala kay mabasa busa Imo ako bang naman- mabasa ang akong pangutana? gipabarog nga ang dagko mo'y bunyagan Objection, kay sila pinahod mo'y mo dito. nahibalo nga sila Ang nakasala. akong pangutana, imo bang mabasa litra por litra nga ang bata walay labot sa bunyag kay dili kini kabubuton sa Dios nga kini mahimong matarong og galaan, imong babasa dili tubag. Mao man ay imong tema. Mao bitang gipangutan Gani, imo bang babasa ako man ang litra gisupak. por litra Oh. nga ang bata wala may labot sa bunyag kay dili kabubuton sa Dios, imong babasa litra por litra o dili tubag. Walay ihap sa mga bata diha. Imong babasa o dili? Walay ihap sa mga bata diha. Okay, Busa, tinahod nga moderator, wala di niya mabasa. Wala Tinahod nga pamatud. moderator, di niya mabasa. Sunod akong pangutana, Wala kay ko di mabasa nagpamatuod. sa akong katbang. Wala ko nagpamatuod. Okay. Kay di na siya mabasa. Imong Oh. giingon Oh. nga ang mga bata, Kumal na. ang mga bata, imong giingon ganina nga ang mga bata, dili, angay bunyagan, kay walay pagtuo, tinuod dili. Asa man nimo mabasa diha nga ang bata nga dunay pagtuo. Okay, sa to pa, walay labot ang bata. Oh. Walay Asa man labot mo- sa bunya. oh. Paminaw. Oh. Walay labot. Sa walay pagtuo ang bata sa pag-ingon ni Kristo. Mahitungod din ning gagmay mga bata nga dunay pagtuo kanako. Asay tinuod ani. Si Kristo nga namulong ug ikaw nga nagsupak ani. Asay tinuod si Kristo ikaw tubag. Asa ba nimo mabasa ang bag-ong na tao, ang bag-ong nga nahimugso nga bata nga dunay pagtuo? Bro, dito, Okay. atong danan gid mo pagtubag kay Tubaga ang akong pangutana sa pag-ingon ni Kristo kay matudi mo ang bata walay pagtuo sa pag-ingon ni Kristo mahitungod din ang gagmayng mga bata nga dunay pagtuo nako asay tinuod ani si Kristo nga namulong ug ikaw nagsupak asay tinuod si Kristo o ikaw. Asa ba nimo Tubag. mabasa? Asa ba nimo mabasa? Ang pangutana asay tinuod si Kristo o ikaw. Lagi. Asa ba nimo nga teksto na basa nga ang bata dunay pagtuo? Okay. Oh. Si Kristo nag-ingon man Oh. nga mahitungod Ayaw din mo ang kapil, kung mo apel mo, May tungod Bro, dito, time sa kani mo gud. Ay sa arta. Ay sa mo kapilya. Bro, dito, time sa hilom sa ba? Oh. Ani manggod, ang imong katungdanan manggod ani isa imuha ang pagpanubag. Ayaw sa pagpangutanan niya. Sige. Tagaan sa teksto nga ang bata nga dunay pagtuo. Okay, mo gawason ni Ron. Ipagawas. Ipagalang akong Ipagawas. pangutana, ay kong pangutana, kaya kung katungod ang Sige, hurot pagpangutana. na 5 minutos. Nagkikan ta sa Okay, kwan. Sige. salamat kayo. Atong isunod ang mga ribatal ani. Sige, dito ta ni kwan, Brother Lito Dragon una. Salamat kayo, Mr. Moderator. Atong nakita nga ang iyang tema. Iya ra pong gibalik-balik. Ako ganing gisupak nga walay bata nga butismuhan kay walay pagtuo.
Unya iya manoon kung sumbalikon sa iyang pagbangutana nga asa nako mabasa nga dili iya bang gibalitok lang. Busa mga pinalangga. Klaro kaayo ang atong pinalangga nga dili makabarog. Gani ko nakaabot pa ko sa sakto nga tema diha sa binyag sa Katoliko. Kinahanglan og maninoy. Unya pagkahuman pangayuan og tagsa kagatos. Ako nakasuway na ko ana, pangayuan tagsa gatos. Wa gitay mabasa ana. Ikaduha, ang iyang tema nga gipamatud-an, wa gi siya kapamatuod nganuman. Matud pa niya bunyagan ang mga bata tungod kay makasasala sila sa dihang gipangutanan nako unsa ang krimi ning iyang nahimo. Matud pa niya ambot ni David kasi nag-istorya na. Pastilan pagkaluoy. Busa atong nakita dinhi nga di siya kabarog. Matud pa niya kung atong basahon dinhi sa balaang kasulatan. Matud pa nganong nga gisupak nako nga ang bata dili na kinahanglag bunyag. Mabasa nato dinhi sa Lucas 18. Lucas 18. Sani? Lucas 18 versikulo 15 hangtod sa 17. Lucas 18 15 og hangtod sa 17. Muna itong mabasa. Og kaniya ilang gi panagdala usab ang ilang mga gagmayng bata aron unta iyang hikapon. Wa pa mahikap ha. Og sa pagkakita niini sa mga tinun-an ilang gibadlong sila. Apan gitawag sila ni Hesus ngadto kaniya og miingon, siya paduula kanako ang mga bata ug ayaw sila pagpugni kay ang gingharian sa Dios ila sa gagmayng bata. Kita nimo, walay naghisgot og bautismo sa mga bata. Sa diha nga muduol na unta ngadto kang Hesus gipara sa mga tinun-an og may badlong sa Ginoong Hesus kay nagsamok man gud. Unya dagko na niha mulakaw na ni. Pero unsay giingon ni Hesus? Ayaw pagpugni kay ang gingharian ila sa mga bata. Bisan ko pa'y bautismo. Klaro kayo. Ikaduha nga punto. Sa Mateo 19:13 o 14. Ngano ang bata dili bunyagan? Nga siguro na ng mga bata. May mabasa ta Mateo 19:13. Sige. Mateo 19:13 hangtod sa 14. Mao ni atong mabasa. Og dihay mga gagmayng bata nga gidala ngadto kaniya mao hapon pagkapulong. Tapinan sila niya sa iyang kamot og iampo sila og gibadlong sa mga tinun-an o ang mga tao. Apan si Jesus miingon, paduula kanako ang gagmayng kabataan ug ayaw ninyo sila pagpugni kay ang gingharian sa langit ila sa gagmayng mga bata. Wa gi maghisgot og bautismo. Wa gi maghisgot. Ang mga bata paduula kay ila ang gingharian sa langit. Unya matud pa niya nga ang ihap kuno tanan pero lahi pod ang ihap sa unang panahon. Mabasa nato sa Mateo 15 versikulo 18. Lahi ang mga dagko gitawag og laki, lahi pod ang mga babae ug lahi pod ang mga bata. Mateo 15:38. Mao ni atong mabasa. 38. Mao ni. Og nangaon 4,000 ka mga lalaki gawas sa mga babae og mga bata. Sa ato pa ang ihap sa unang mga panahon, dili day sama siyang giingon nga kuridas tanan. Lahi ang mga lalaki nga gitawag na siya mga dagko na siya. Kay maingon pagkalalaki ka sa ato pa gyud
inisog na siya pag lalaki. Okay, Dagko. bueno, Brad dito. Sige. Salamat At kayo. kita sunod sa affirmative side si Judy de las Piñas. Okay, dagan kay salamat tinahod nga moderator. So, sa akong pangutana kaganina, ako man gining gipaabot nga sa iyang pagsupak iyang basahon nga walay labot ang bunyag kay dili kabubuton sa Dios nga mahimong matarong og balaan. Wa gid mabasa sa akong katbang. Buot ipasabot ning barog ang akong tema. Kay wa man gyud niya mabasa siyang pagsupak. Onya, matod pa niya, asa kuno mabasa nga nag-ingon si Kristo ang bata dunay pagtuo. Bueno, Mateo Kapitulo 18:6, si Jesus miingon, og mahitungod nining gagmayng mga bata nga nagatuo kanako. Maayo pa sa usa ka tawo nga hiktan og dakong galingan ang garingyang bato ang iyang ulo og itambog siya sa lawod. Okay? Matod pa sa akong kaatbang, asa ko mabasa nga ang bata dunay pagtuo. So akong nabasa. Onya, ako man tani pangatuanon ganina, nahutdan man tag oras. Nga miingon siya nga didto sa katuyang gibasa ganiha, nga niabot silang Pablo didto. Og si Pablo nangutana man to, unsa mang matangas bunyag ang inyong nadawat kay wa man yan natiwasa ako'y motiwas. Mitubag ang iyang mga binunyagan ang bunyag ni Juan, ang bunyag ni Juan alang laman niya tong naghinulsol. Onya mingon siya sunod kamo niya tong nagasunod to kamo niyan tong nagasunod kanako. Unya ngutara si Juan, nakadawat ba kamo sa Espiritu Santo sa dihang nituog nagpabunyag kamo? Ang mga tao mitubag, wala man gani kami mahibalo kundo na bay Espiritu Santo. So, unang na ako totong ipangutana ganina pero lahot dan tag oras. Unya matod pa niya nga kining niya nga ang bata dili daw angay bunyagan kay wa pay buot. Naanay buot ang bata ngano man. Sa Salmo nga akong gibasa sa Salmo Kapitulo 8 versikulo 1 nagkanayon, o Ginoo nga among Ginoo, pagkahalangdon gayod sa imong ngalan ang tanan nagahimaya og nagadayeg kanimo nga giawit sa mga masuso og kabataan. Kun way buot ang bata dili makaawit. Onya kining niya nga atong pinangga iyang gamit ka ganina niya naman ta ribatal. Katapusan naman ning ribatal day maglibot-libot na ni sila sa kining niyang ilahang kapagkuan niya. Komentaryo. Komentaryo. So nining higayon na mingon nga ang bata dili pa matudluan. Unsay giingon ni sa totong gibasa ganiha sa Mateo 28, panglakaw kamo. Kaya maningingon ganina nga ang bata dili pa gyud makasabot, dili pa tudluan, wala pa ibuot ang bata. Unsay giingon? Bunyagi silang himo ang akong mga tinunan ang tanang mga katawhan og bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak og sa Espiritu Santo. Meaning, una ang bunyag og tudloi sila sa tanan nga akong gisugo kaninyo og hinumdumi ako maguban kaninyo hangtod sa katapusan sa kalibutan. Lahi ning atong pinangga kay tudluan pa usad di ay bunyagan. So ang giingon, bunyagi sila og tudloi sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Iyang gibali. So, mao na atong pinangga, so iha po na. So, niining kautohon, atog yun, nga napabarog ang atong tema. Onya sa atong mga pangutana, muli kay likay, pero atong nasabtan, way mabasa ang atong pinangga. No? So, mao na, nga ni barog ang kamatuoran. Matod pa niya, wag yung kuno na barog. Sa akong pag-iingon, imo bang mabasa kay imo mang gisupak? Way mabasa. Sungadto tas laing pangutana sa akong pag-ingon nga mahitungod sa mahitungod dining gagmay mga bata ingon si Kristo nga nagatuo kanako. So ang ahay tinuod si Kristo nga namulong og kining akong kaatbang nga nagsupak niini. So mo na
Kamo nalay, musabot mga pinangga kay naani manggid ning debate atog yung ipahibalo ang kamatuoran. Nganuman, kay ang kamatuoran mo madibag hatag og kagawasan kaysa Usias kapitulo 4 bersikulo 6 nangalaglag ang akong mga katawhan tungod sa kakulang sa kahibalo. Busa daghan man gyud karong naminaw nga pagid masayod akong gisulting kamatuoran ning barog ang kamatuoran. Sige. Sige, Wala sige. pa ang atong ang kuwan. oras. Nay, So, salamat. salamat. Lang. Sige, atong isunod Oo. mga komentaryo. Doon na Okay, latay. salamat. 12 minutos nga atong bahin-bahinom. Murag representative na lang ni sa matag habig, ha? Sige, atong unahon si Brother Salas. Yung pagka, kuan, duha ka, kuan na lang. Si tag 4 minutes, murag 3 minutes na lang ning isa. Sige, si Brother Islaw o si Edith Salas. Sige. Daghang salamat kanimo, Mr. Moderator. Kani si Judy nga nagpamatuod nga ang bata bunyagan pagkamarama klases tao ni. Ang iyang gigamit nga kapitulo bersikulo dili ra kutob siya sa tao. Wa niya gitiwas ba? Now, bosa na bunyag siwan sa mga tao dili ra sa kutob. Unta tiwason nimo? Nya ang record jud sa mao nga nganong bunyagan ang tao. Bosa na munyag siwan sa mga tao dito sa Kamingawan og nagwali sa paghinulsol. Diyai ang inyong mga sala pabunyag kamo. Narusaw man nimo pagpahinulsol na aning bata nga wala man ibuot. Ha? O Hebreo kapitulo 5 bersikulo 13 hangtod 14. O, tanawa. O, atong bisaon. Ang gatas alang kini sa mga bata nga wala pay mga kasinatian sa maayo ug dautan. O, tanawa. Usama nimo pagpadeklaraan ni. Ang imo ang pagbasa sa bunyag, diri ra man kakutob sa tao. Natural ang imong katarungan bunyagan kay tao. Wa man nimo tiwasa. Unsay meaning sa bunyag? Ang bunyag di ay ang tao pahinulsulon. Ay naunsa ka Jude, marama ka klases tao ka oy paghinulsol. Ay patuyang sa imong kabakakan. Tiwasala. Marcos kapitulo 4:5. O basahan na sa imong Biblia. Biblia na sa Katoliko gibasa. Dili ka mingon ka. Bunyagan ang mga tao. Wa man nimo tiwasa unsay buti pasabot sa bunyag. Inausa man ka. Pasikat man ka na imong bakak. Klaruha ang bunyag. Basa diya sa gawas. Naminaw man yun ka. Ayaw kay kultog na kas tao. Dili naman siya o kamuntig paminaw. Basa ni Marcos 1:4-5. Ang na-record diha iyan ang giba sa tao ra, nabunyagan ang bata kay tao man. Wa mo sa kay baludeng pag ginulsol, o di ba marama ka? Classics tao ni. Ayaw angina ang ebanghelyo sa Ginoo. O kaklaro ani, si Juan, kamong naminaw. Si Juan, busa na munyag si Juan sa mga tao. O kanaraman kutob. Nandua magkakibal ko sa detalya ni nganong bunyagan ng tao. O tiwason, dito sa Kamingawan og nagwali, hinulsuli og biyai ang inyong mga sala og pabunyag kamo og pasayloon kamo. Mo man ay na-record rin. Imo man na yung sumpayan sa imong kaugalingon nga pulong. Ang isumpay nimo sa paghinulsol, bunyagan ang bata kay tao, imuha man ng bersyon. Ha? Jude, ay paghinulsol diya, Jude, ay patuwa na imong kagutbutan nimo. Patuyang kasi mong bakak, sip-sip ka. Nga man nga wala man mo'y regular nga bunyag sa dagkong tao. Ang inyong regular diya nga bunyag, bata man mo tag Domingo. Unya, mangwarta man mo. Kita kang nanapi ni si Juan. Ajude, bot-bot kay kanda ko ay patuyang bakak mo.
No, sa man Kay boy na, de. Sige. Atong tagaan po higayon si brother Islaw, de sunod po nato si Kuan, si brother Brian. Sudlan na dire. Bueno, daghang kay salamat bro Rico Traya atong amigo niya atong paningkamutan pagtubag sa bro Rico niya alas 12 atos launa kay ang atong team karon bunyag man. So tubagon na tos bro Rico Traya punto por punto kung dunay tay oras. So ang team karon mauman ang bunyag. Angay natong tan-awon ang duha ka kalahian nga ang bunyag sa itong mga pinanggang igsuon nga dili katoliko alang sa mga dagko nga dunay pamuot. Ang bunyag sa simbahang katoliko alang sa tanang mga tao. So naa diri ang kalahian nga ang bunyag sa katoliko alang sa tanang tao, mabata, matigulang, tambok ug niwang ang tanan bunyagan o kini atong kapamatud-an sa balaang kasulatan. Unang pruiba kining sugo sa Dios diri sa San Mateo 28 tudling 19 ngadto sa 20 mingon atong Ginoo panlakaw kamo sa tibuok kalibutan bunyagi silang tanan. Kining ingon diri bunyagi silang tanan alang sa tanang mga tao. Unya kay ang sugo sa Dios bunyagan man alang ang tanang tao aron siya maluwas sumala sa 1:3:5. Mingon siya nga gawas kun ang tao mabunyagan siya maluwas. Sa ato pa ang bunyag nga gusto sa Dios, gusto niya pabunyagan ang tanang tao. Ang pangutana kining bata, tao ba kini? Ang tubag, tao. Sumala sa Juan 3:6 Panadiyag version, naingon dira nga ang gianak sa Espiritu Santo, Espiritu o ang gianak sa unod o ang gianak sa tao, tao. Sa ato pa kay ang bata, tao man, apil sa sugo sa Dios nga pabunyagan ang tanang tao. Nan karon dirita sa mga argumento ni Bro Lito Dragon kaganina nga mingos Bro Lito Dragon nga kanang kinahanglan nga ang bunyagan naagi daghang tubig. Ang ngayon itong hinumduman nga dili sa tanang panahon ang pagpamunyag sa mga apostoles na daghang tubig. Panlitan, kining gibunyagan ang panimalay ni Lydia sa buhat 16:15 ang tibuok panimalay sulod sa balay gibunyagan. Unya sa prisuhan sa buhat 16:33. Unya si San Pablo sa buhat 9:18 ngadto 19. Si San Pablo gibunyagan sulod sa balay. Unya kanon sulod sa balay kabaw man nga wa ginay suba. Kabaw pud nga wala nay dagat. Therefore kining bunyag nga gisgutan diri mao ni ang bunyag nga gisgutan ni San Pablo sa Hebrewanon uluhan 10 tudling 22 mingon siya, napiskan kita sa balaan nga tubig. Napiskan lang. Og mao nay bunyag nga iyang nadawat sa buhat uluhan 9 tudling 18 ngadto 19. Unya kining giingon ni Bro Lito Dragon kaganina nga sakto ba si propeta o salmista David sa Salmo 51:5 nga sa diyang unsa may krimen nga iyang nabuhat ngano nagkasala man siya. Kini dili ni krimen kay iya ra maning napanunod kining mao nga sala gikan ni Adan ug ni Iba. Dili na krimen kay doon na may duha ka matang sala kining salang buhatnon ug salang panulundon. Ang na commit nga sala salang panulundon kung napanunod nga sala wa na gibuhatan murag nag-utang sa Pilipinas nga mobayad ta nga wa man ta nag-utang. Kay ang mao nga utang atong napanunod. Ang sala pod atong napanunod mao na nga wa nato nagibuhatan. Nasunod ta na. Ato nang mabasa sa Roma uluhan 5 tudling 12. 11 ngadto 12 ingon nga si nakasulod sa tibuok kalibutan ang sala gumikan sa una natong ginikanan nga mao si Adan ug si Iba. Sa ato pa mo hinungdan nga ang tanang tao nakasala gumikan ni Adan ug ni Iba. Nasunod nato ang ilang sala. Mao na salang panulundon nga wa kay masabtan sa mga pinanggang isuon. Og sa Lamentasyon uluhan 5 tudling 6:7 mao po na ito mabasa nga ngatong mga ginikanan nakasala o ang ilang sala atong napanunod. Mao nay salang panulundon. Wala nato nagibuhat kundi ato lang nang napanunod. Okay, boy na.